Ako si Junard Ahong Chan, usa ka Pilipino nag-ila sa pagkamahinungdanon sa mga bata sa Katilingban. Tungod nini ako musa at nga ipadayon panalipdan, tahuron og atimanon ang mga katungod sa matag bata sa tanang panahon. Isang unsa ka man ang iyang kolor? Sekso, kaliwatan, relihiyon, kultura, estado sa kinabuhi. Aduna may apan o wala? Aron masiguro ang kalipay sa mga bata. Nagatuo ako angay nilang makapot ang mga musunod. Matawo ug matakan sa igong paminanglanon aron mabuhi nga maayo. Mulang mo ang paalam, kahanas ug talento. Makalaligtan bato sa bisan unsang mata sa kapag-uso, peligro o kapintas. Mapanalipdan o matabangan sa gobyerno sa bisan unsang oras. Uban sa tabang sa Diyos, kini akong himoong kabahin sa akong kinabuhi. Ubuhaton ako kining tanan, tungod kay ang mga bata, mauman ang paglaong sa pagpapauswag sa atong nasod.